bautismohan pa ba ang ligtas na? O ni pangutanan ni Glenn B. Indok. Ingon niya, babautismohan pa ba ang ligtas na? Ligtas na nga, bakit pa babautismohan? Saan ba yan mababasa sa Biblia? Ang tubag naa sa Acts chapter 10 verse 44 down to verse 48. Na yung mga tao nga wala pagani na bautismohan pero ligtas na sila. Nakadawat na sila sa Holy Spirit. O after sila nakadawat sa Holy Spirit, ayha pa sila bautismohi. After sila maluwas, ayha pa sila bautismohi. So, ang pangutana ganiha nga, bautismohan ba ang ligtas na? Oo mga igsoon. Kung basahin mo sa Acts chapter 10 verse 44 to 48, mo ni ang pattern. Naminaw sila sa wali ni Peter. Of course, nituo sila. Diha dayon, nikonsad ang Holy Spirit sa ilaha. O aya pa sa verse 48, sila gibautismohan sa tubig. Paminawa gani. Verse 44. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikonsad ang Espiritu Santo kanilang tanan, nga namati sa mensahe. Uy, samtang nagsulti pa si Pedro sa gospel, ang balang espiritu ni konsad na didto sa mga namati sa iyahang nga wali. Kini mga tao interested kay sa wali ni Peter, nituo gid sila sa wali ni Peter ni Jesus Christ, namatay gilubong og nabanhaw siya gid ang Ginoo. Busa diha dayon ni konsad na ang Holy Spirit ngadto sa ilaha. Now verse 45 atong basahon, ang mga magtotoo nga Hudyo nga taga Joppa nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbubo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudyo. Kay nadunggan man nila nga ang mga dili Hudyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdayeg sa Dios. Si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon nga kami nakadawat usab. Do na ba kaninyo'y makapugong nga bautismohan sila pinaagi sa tubig? Hala mga igsuon. Samtang gasulti palagi si Peter, nakadawat na kini sila sa Holy Spirit. Unya ang sign nga nakadawat sila sa Holy Spirit, mao ang ilahang pag-speaking in tongues. Natingala ang mga magtotoo nga Hudyo. Now, ningon dayon si Peter nga, kini mga tawhana nakadawat usab sa gasa nga mao ang balang Espiritu Santo. Sama kanato nga nakadawat sa balang Espiritu Santo. Now, aduna ba'y makapugong kanila nga bautismuhan sila sa tubig? Hala, una, ang pagdawat sa Holy Spirit, ay hapaday nga bautismuhan sila sa tubig. Now, kini mga tawhana, una nga naligtas ng daan. Ay pa sila bautismuhi sa tubig. So, ang pangutana mga igsoon nga, naabay mga tao nga luwas na, ligtas na, dayon ay pa sila bautismuhi sa tubig. Ang tubag naa na. Atong basahon sa verse 48. Busa, misugo siya nga bautismohan sila sa ngalan ni Hesukristo. Dito mga igsoon. Gibautismohan din sila sa ngalan ni Hesukristo. In the name of Jesus Christ, bautismohan ta ka sa tubig. Kay kini mga tawhana, nakabato na sa Holy Spirit. Sa dihang nituo sila. So, dapat humani magpaminaw sa gospel, humani magtuo sa gospel, humani magdawat sa Holy Spirit, bautismohan dayon ka sa tubig. Nayo bang tao nga gaingon sila nga dili na magud effective ang blood ni Jesus karon, mao na nga bautismo sa tubig na ang ipuli para ihinlo sa atong mga sala. Kana nga teaching mga igsoon wala na sa Bible. Abi ninyo, ang blood ni Jesus effective gyapon karon nga panahon. Ingon gani sa Hebrews 10:12-14, effective for all time ang dugo ni Kristo Jesus. Ang baptism simbolo lang na sa paghinlo ni Kristo sa atong kinabuhi. Pero ang dugo ni Kristo ang muhinlo sa atong mga sala. Atong basahon mga igsoon ang Hebrews 10:12-14. Effective pagyapon karon nga panahon ang dugo ni Kristo para ihinlo sa atong mga sala. Verse 10, tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala. Pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Mga igsoon, naghalad si Kristo sa iyang lawas, nagpaaga siya sa iyang dugo, ug ang effectivity sa iyahang halad kausa lamang pero sa tanang panahon. Meaning, panahon sa past, panahon sa present, apil pa sa future. Nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. So ayaw ipuli ang water baptism para ihinlo sa atong mga sala. Ang blood lamang ni Jesus until this time ang maghinlo sa atong mga sala. Pero magpabautismo gyapon ta kay nagsimbolo man kana nga
kita nahinluan na ni Kristo sa atong mga sala. Nagsimbolo ka na nga kita nagtuon ni Jesus nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw sa ikatulong nga adlaw. Busa magpabautismo kita. Na verse 11 itong basahon. Adlaw-adlaw ang matag pari nga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kini mga sakripisyo dili gayod makawagtang sa mga sala. Abi ninyo, sa wala pa natawo si Kristo Jesus, naanay murag daw magkahinlo sa mga sala. Ang mga paghalad sa mga hayop ug paagpaaga sa dugo sa mga hayop mao ni ilahang style sa unang panahon sa Old Testament. Pero katong nga mga butang dili makawagtang sa mga sala. Busa sige silag tindog, hala kay ngano man di magin mawagtang. Sige silag serbisyo, ngano man dili magin mawagtang. Ang mga pari sa unang panahon sige lag tindog. Apan si Hesukristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa lang. Mga pari sa unang panahon kadaghan taga-adlaw. Pero ka Kristo kasalang iyang lawas. Kining sakripisyo epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Wow, praise the Lord. Ang sakripisyo ni Kristo epektibo na gyud hangtod sa kahangturan. Mo nay mohinlo until this time sa ato nga mga sala. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Milingkod na siya. Nganong milingkod naman siya kay nag-rest na. Ngano man human naman ang trabaho. Ang mga pari sa unang panahon wala sila bangko sa templo. Ngano man kay sige lang sila og halad para itabon sa mga sala. Unya di ra ba makatangtang sa mga sala. Pero ang halad ni Kristo kas alang sa tanang panahon epektibo na makatangtang pagyud sa mga sala. 13, didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. 14, busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit or gi-perfect niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Wow, praise the Lord. Gihingpit na niya kadtong mga nahinluan sa sala. Pinaagi sa isa lang kalat, pinaagi sa iyang nga dugo. So, dili ang water baptism oy magkahinlo sa atong mga sala karon, kundi ang dugo ni Kristo Jesus. Gani sa balaod mga igsoon, ang dugo lamang gyud ang magkahinlo sa mga sala. Hebrews 9:22, sumala sa balaod hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. Uy, hapit tanang mga butang sa balaod mahinluan sa dugo o ang sala mapasaylo lamang kini kung kapaagasan og dugo. Ang baptism usa kini ka simbolo nga kita nituo nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, gilubong ug nabanhaw sa bag-ong kinabuhi human sa ikatulo nga adlaw. Mga igsoon, mo na nga magpabautismo kita kay gasimbolo man kini sa atong pagtuo kung unsay nahitabo kang Kristo diri sa kalibutan. Kabantay kamo ang bautismo mga igsoon kay iana kay patindog ka, then iana ka, then iana ka. Ang minimum na namatay ka uban ni Kristo sa sala, gilubong ka uban ni Kristo, dayon nabanhaw ka uban ni Kristo sa bag-ong kinabuhi. Mabasa nimo na sa Roma kapitulo 6 bersikulo 3 ug 4. So, balikon ko simbolo lamang kanahamo sa dapat buhaton pud gihapon kay ga-symbolize man sa atong pagtuo. Pero ang maghinlo gid sa atong mga sala, ang dugo ni Kristo nga giula dito sa cross. Ang iyang kamatayon. Pastor, giingon man lagi sa Marcos 16:16 nga ang motuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili motuo mahinok man sa silot. So, apil gid pastor ang bautismo para maluwas ka. Now, actually, mao ni meaning ani. Sa diha magpabautismo ka, motuo manggod ka. Mao na nga maluwas ka. Apan kung dili ka motuo, dili ka maluwas. Wala gisulti diha nga apan kung dili ka magpabautismo, dili ka maluwas. Ang maimperno lamang, mao lamang ang dili motuo. Wala nag-ingon ang Bible nga maimperno ang wala nagpabautismo. Diba? Kung basa nimo sa Marcos 16:16, ang mahukman sa silot katurang dili mo tuo. Now, pastor, giingon man lagi sa Acts 22:16 nga, and now, what you are waiting for, get up, be baptized, and wash your sins away, calling on His name. Now, ang tubag niya na ang makaluwas gid diha mga igsoon mo ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo, calling on His name. Muna ginaingon sa Romans 10:13 nga, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Sa diha nga bautismuhan ka, magatawag man ka sa Ginoo, dili ba? Ginoo. Mo na ang makaluwas sa imuha. Mo na makahinlo sa imo nga mga sala. Ato kaning basahon ang 1 Peter 3:21. Makita ninyo nga ang pagpangalyo po ang pagtawag sa Ginoo
mo'y makaluwas sa imo sa dihang bautismohan ka. Tanawa gani 1 Peter 3:21. Nagahulagway kini sa bautismo nga karon nagluwas kaninyo. Nagahulagway. Nagasymbolize kini sa bautismo nga karon nagluwas kaninyo. So naari bautismo nga nagluwas ka nato? Yes na. Pero dili pinaagi sa paghuga sa buling sa inyong lawas, kundi dili pinaagi sa pagpangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Mga igsoon. Ang bautismo nga makaluwas dili tong paghuga sa tubig nga pagtangtang sa buling sa atong lawas, kundi dili pinaagi sa pagpangaliyupo. Mao ni ang pagtawag sa Ginoo. Mao ni ang pagpangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Sa dihang ikaw bautismohan, ikaw gapangaliupo ka sa Ginoo, gatawag ka sa Ginoo, mo to ang makaluwas nimo. Dili gitong tubig sa sapa. Kaya ang tubig sa sapa wala man ay mahimo sa spiritual problem nga mawang sin. Ang sin is a spiritual problem. Ang tubig is a literal kana nga butang. Dili makahinlo ang tubig sa imuhang spiritual problem. So sama bitaw sa Old Testament nga ang pagtuli sa kinatawo sa lalaki dili makahinlo gyud sa buling sa sala. Ingon ana usab ang baptism. Dili pud na siya makahinlo sa ato ang mga sala. Ang makahinlo lamang ang dugo ni Kristo Jesus. Now kung mangaliupo ka, magtawag ka sa Ginoo, mao na ang baptism nga magluwas kaninyo. Nga naman pastor, sa diha manggod nga kana bitong magtawag ka sa Ginoo, mabautismuhan man ka. Sa diha nga mangaliupo ka, mabautismuhan man ka. Mahiusa ka sa kamatayon ni Kristo, gilubong ka uban ni Kristo, ug nabanhaw ka sa bag-ong kinabuhi. Sa diha ikaw magtawag sa Ginoo. Mao kanay tinuod mga igsoon. Then kanang ato ang bautismo nga physical sa tubig sa sapa, usa lang kana siya ka outward expression kung unsa nay nahitabo sa atong sulod sa atong kasing-kasing nga nagtuo na gyud ta kang Kristo Jesus. Nga siya namatay gilubong ug nabanhaw. Gani mga igsoon, si Pablo sa unang panahon, usa siya ka preacher sa gospel sa Gentiles. Ug daghan ang mga Gentiles nga luwas pinaagi sa iyahang pagmensahe about kay Jesus Christ. Pero si Pablo, wala siya mang bautismo. Kay matud pa ni Pablo, si Kristo wala magpadala kanako aron ako mang bautismo, kundi aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga malisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Mga igsoon, ang misyon ni Pablo dili ang pagpangbautismo, kundi ang pagwali sa maayo nga balita. Ang pagsangyo sa mga balita. Ug sa diha ang tawo maminaw sa maayo nga balita, masudlan dayon sila sa Holy Spirit. Sa diha mo dawat sila sa maayo balita, masudlan sila sa Holy Spirit. Bisan pa og ana nga moment wala sila na bautismo. Sama gud sa Galatia chapter 3 verse 2. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi sa pagpamati ug pagtuo sa maayong balita? Dili ba? Nadawat ba nila ang Espiritu Santo sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod, mga seremonya-seremonyas sama sa pagtuli? Wala. Nadawat nila ang balang Espiritu Santo sa Dios pinaagi sa pagpaminaw o pinaagi sa pagtuo sa Ginoo. Dayon human sila nakabaton sa balang Espiritu, ay dayon magpa-bautismo. So mao kini ang tubag kang Glenn na ana. Basahan nimo ang mga Bible verses nga akong ipangbasa ganiha. Naay mga tao sa Bible nga human sila makadawat sa Holy Spirit, sila gibautismohan dayon. Una ang pagdawat sa Holy Spirit, ay pa ang bautismo. Una ang pagtuo, paminaw, pagtuo, dayon pagkaluwas, then pagdawat sa Holy Spirit, ay pa dayon gibautismohan sa tubig.